Guys, masong adlaw na tang tanan. Morning guys. Sa sus kuya dari goan guys, panglimpyo dala sa amang kilid. Nasagbot grabing tambe ka na ah. Jahang ako anon. Apa? Hiluan. Tinagurhagor na si Jagwipon kay na guys na kanang ate nga gunting sa dapi jang lagaraw das lojo. Rabis kuya nga. Yeah, naghana ka gwipon niya. Aron dali ana nambek ang masagbot to ito ah tanaw guys. Ako no. Ay nga na. Ganas ko ano? Ganas Pablo oh. Muna yung trabaho gawa sa una. Ha? Yung trabaho gawa sa una. May matrabaho? May nga na. Gawa sa Alicia. Unsa? Muna yung trabaho gawa sa una. Gawa sa Alicia. Gawas Alicia di ay. Abi ko kasang gawasa. Uy, tambaw na ba lang sagbot ha? Kana na ah. Yung paragis. Tambaw na siya guys. Kana isang ugat. Naay ka ng mga differentious kidney. Manas dahil aga na isang gamot. Kani bitaw nga ni Nidja. Manas dahil aga ni mo. Isang gamot. Lagaan at si Ja. Palimpyo pa na si Ja guys ha. Matris. Kana bitaw mga dugo nga. Kanang na ay buo-buo. Mo na si Ja tambaw. Lumagawas to si Ja. Mga payahang na kuanan guys. Na basahan. Dali ara man dahil na limpyo. Dah, grabe pa pagabre pakirit man lamang po de. Naon kirit. Pero dato ajon nanjo apila dadto kay ag kuas ko basa katajan nas ko basa diha dapit. Morning guys. Anjong muntag. Mapay pagbako di Kim Kim. Kamoy naman sa inga ni Ron. Malunggay juice. Mainam si Kim Kim guys. Muna si Zaag juice sa malunggay. So ag kuyas, ning inom na ag kuyas. Kim Kim na lamay wakainom. Yan na jaron. Jarong. Healthy. Kimino. Mawa na ag. Say mawa na ag. Wah. Ken, dala Ken. Mawa na. Inom na siya guys. So makita mo guys, mainom si Kim Kim. Maga ko inom na ko ganina. Ken, ag ikaw Ken, o pa di ay. Nanam. Very good nga bata. Yeah, very good. Nam, yummy? Yummy. Lami guys. Yummy no? Ken, dali Ken. Kuya Ken, ha so dahil paimnan. Kuya Gael pa nakainom di ay. Mahaw ta guys. Na may sinanga guys, kaya si Mahaw. Maning ibutang ang itlog karida. Namion. So si Kim Kim kay nagpakuan man pud si og French fries. Di nagpahimo pa si Kim Kim, di ah. Paluto sila French fries pero buntag. Kaon. Ta Mahaw. Mahaw guys. Ay humana magpamahaw na may lakon. Dahil nagab. Mahaw. Mahaw guys. Mahaw ta guys. Makan jo. Jangan og ko am itlog. Ang lakaw sa may karidjat guys, palit may og dugang kabilya. Kay kuwang ang amang kabilya. Nakuwang ang para gamon nga bim. Mahala na po lagi. Kit-kit kas utitud. Kuan 20 ka 10, ya upat ka 9 mm. 9 mm. Kuan may dugang may kabilya. Gamong mang order nga kabilya para sa beam. Nakuwang man ang kabilya das nangagi. Yung dugang meron og 20 ka 10 mm o upat ka 9 mm. 3,540. Kami nasa may nga tuon karidjat. Dara ka day, likod. Patubin sa may karidjat guys. Kaya yung mahutdan may nigtuka dito bukid. Ito. Mahutdan may nig. Kuman ka na milako. Napuha dyan imong hindari. Paa ka sumigas be. Naa, napuha. Lamok. Napasliyag. Titod siguro na day. Kaya namin sila tatay. Laad sa amin guys. Karidjat. Dito miss amang lakaw. Ang giingnan nga.
Nakakita ba ka Kapatay, gawing bazi. Dana lang may saging. Dana ang tako patuturo ni Manong Aloy. Ay, daki-daki na dyan. Si Jan nagpasalig na. Daki na. Nakita na ka-Kim? Mr. Tay? Kaandagan lagi. Kaan na ako sa daghan tayo mo daki. Kato na na ikaw. Baka mag-rip-rap. Ano na ikaw? Baya bas eh. Na. Katan na. Na, di mo ubanday. Saan mo na gabihawon? Bihawon na. Kadaan na silang manok ko te ah. Wala na kadaan ng manok. Nakadagitas gabrid manok. Kadagitog manok ko. Wapo ba ka ng manok ka na? Kalibot ko sila yun eh. Hindi ka maihaw no. Kaya na kuan man. Ano si Orsa? Di na? Was no ibig kapin tanah moto na ta. Ito naman. Ano naman ta na? Nay, moto na minay. Nuk. Wala naman ka na sud sa bayong, nasud naman kasi kubag. Nagmanok. Ayaw, Buhiko, Magikuha ka, magipaupas mga hinangkan. Basig di na ihawan sa taga Buhicol eh. Nung makita na. Patunga pa makuha na nag-ipon. Pamikuli ka na iuwan. Kanang puti yung ita ng Uli na mi guys. Chin, bujag-bujag. Lapit mi nila sa nay. Isang manok ya. Isa man eh. Kana. Ano na naman ay buhuri. Ano sila ay awang diha. Awang. Uli na mi guys. Dala may bagong paupa guys diya. Paupas mga hinangkan. Hatdan sana sila dari og snack. Gihatad na ba kanila ganiha ay hindi na. Salamat sa Ginoo. Gihatad na aguan kanang among gi-order ganiha nga kabilya. Thank you Lord. Yan na. Maso kay tulid din taon lang gihatad. Okay. Nas nangagi kay balikag mo ya. Ay snack. Yo. Snack taon na slag beam. Yan na taon nag beam. Yan na ang nadugang kabilya. Hindi natin gihatad na nila. Naman dahil sila nga ni tulid. Yeah. Tapos ang mga palitanan. Dati, salamat ka Advo. Thank you. Madyo na kay tulid. Di na mo magkuan-kuan. Di na mo magtulid-tulid. Kari mo manig mga hinatid sa una. Uy, ginuarang daghan nagbungas ang mga taong guys. Ito ah. Nanapon may malauoy. Utangan o kamunggay. Oh, fights ka do. Beam na. Uy, taod ng mga beam. Yeah. Guys, inaghuman na nagtaod sa kabilya. Ako ana nagkahoy, buhusan pa man di ay. Napurmahan pa nila. Ako ana pagkahoy nga na baro mabuhusan siya, mapurma siya. Kuan mabiman. Ang karidari apilan pa dre. Kanila division. Apilan pa dre guys, ug maog beam. Kaya na. So maghimo pa sila beam karon, naghuman nila taod dari. Naghuman nila pamangan. Gama silang beam kanto nagpuruma sila dili ka man ibutang dari babaw wala na nagkaman dari buhos o di pa di ay butangan pa dili itong kahoy nagpuruma sila parehas ko itong ilang gibutang sa poste nga tuon sila katumoy ilang gamitin to kamakahod sa kaya mapuruma sa ingan ni ano yung sa puruma. Nag-ihaws papagabril og manok. Nga guys, mo nagamang isa ka hinangkan isang giihaw kay mura na magiango-ango ning hinangkana kay isa na mga sujupen og unay agi sa mga itlog. Ingon man sila nga maot kuno na nga bitaw nga una dyan og inom ng isang mga itlog. So mo na siya guys giihaw na lang papagabril. Kuha na lang magabuka gamang hinangkan, upat na lang may nabilin. Kay isa man giihaw ning isa. So naman giango-ango naman aron lugayan na magod pa ni siya kaadyo ning hinangkana guys mo nang amo na lamang giihaw siya kaysa mga hurot ra gidahang itlog mo ra gihapon kay way buhi kaysa mga una dun og panginom ay klaro ni hinangkana karon siya na hinoy giihaw papagabril asabunan na siya luy laman kaysa kuan guys kaysa mawa ila hinuon pud na siya ihaw na lamang gid din taon napay sa pa ni udto datoy ang bagong ni abot nga kanang manok guys mo to siya magipaupas ang mga hinangkan nga nabilin na pamiupat ka hinangkan nga nabilin. Guys, maniud to talin so. Lamia sa magsa oy. Bisik mo man ipapagabril aga mga isa ka manok. Bitaw. Niud to ta. Niud to ta guys. Isot. Niud to. Guys, magsa. Ito guys. Niud to. Niud to rice.
Wala na po, sige yung upo, ano man na. Manigot to tanin sa tanan. Sabaw. Kami kajo. Ano ma? Oy. Ha? Ano? Ano may kutsilyo mo kauban? Oy mong kuan. Paparis lang sila puro. Para color. Ito guys. Ko ano? Sawa-sawa na lang sila. Itong kanon be. Nga, ang kaarong ko. Mabaw eh. Mamok. Alam mo, nabali sa Kostara. Ito sa guys. Ay, ko andan. Kuya Gael, magpa-out na ka Kuya Gael. Ako ma. Ha? Ikaw, pa-out pag ka? Pa-out pag? Huwag naman na. Kaya mas Kuya Ken, pa-out na ko na pag siya. So, out na po natin ang pagkiskisan. Ito ka lang yun. Nami mag-upaw kay hinlo. Bagat ang buhok. Hinlo man tanawon. Ganahan ko nga na, bi. Ma. Alingiin ka ajo, muuwan siguro ni Ron. Muuwan siguro ni Ron. Picture nyo po siguro. Ha? Halpres mo. Gusto nga rong init. Ang imot ba? Sin. Mo dyan nakalahi guys sa kanabitong natay buhi. Nga way buhi kay natay mga buhi. Gusto mo kaon og nga bisaya nga manok. Muka ihaw. Yes no. Kami dyan natay dagang buhi nga manok. Nasyuan na nas papagabrel agdari among kuan. Nasyuan na ni guys. Kaya gail. Ana dari. Karon mo agas. Mo agas ag kanang kuan tubig. Kuya mo tigbara. Ako tigpala pa be. Ako lagi tigpala. Ha? Bagat ka. Baghat. Baghat. Mga anak, baghat guys no. Ita. Ugat sa kuan. Kahoy. Danha raman ta to dapit maagas ni mo pag kuan. Lagi unta dada ta ditso unta to. Makaditso. Ako may assistant na rin yung guys mag gama o kuan. Mo ni gamon nga sana himuon dani gam nakalimot ko kaning ka ha? Mas din. Mo ni himong porma para atos beam para mabuhusan na. Kana kay way porma di man mabuhusan og beam. Kani sa kataas. Ako igunit yo, ikaw pukpok das matilyo. Bira, pukpok. Op. Ako na assistant dari guys. Buka na kapin nyo. Sa paan nyo. Ha? Okay. Buta nga naglasyo kay arong agianan sa tubig. Hindi na agasan. Dari buka. Tuwin sa pa. Nagutukan ka. Galon. Okay. Yan na. So manay zay porma gatos kuan guys. Manay zay gitawag nga porma para ato i butang ana danas beam.